Tunte, pag dalawang pasahero, wala pa nauna sila sir pag ano nila. Oo. Pagtapos, pag sulod na nila, magwa ko tanay ang balila, lundo ko lang dito na kay suryawan ka lang. Tapos sige pag kalabot sulod to sir, ano pa ko nila, sipa pa ko nila kay nagsabat-sabat ko no. Tapos singkwa pa nila bago nga may bintahan ko. Di ka nagdulong pasero dapat tao. Digto man sa may no sir kay wala mo ko baloy sir nga may gabligaan ay dagali sir. Sino gidulong mo tong pasero? Pasahero man ko sir mo. Sino Hindi ko kilala sir. Pero hindi man isama sa lalakpan. Wala man di sir. So nagdulong ko pasero sa barangay. Oo. Tapos Tapos ang balong nila bisiting ko kuno diyon niya nga nagdulong lang pasahero. Hindi pwede gali ka dulong biskin diin lang gali ya. so pag dulong mo pasahero, ano to yung bypass, nag-declare. Oo. Na timingan ko sir. Biskan diin lang sir. Okay, siyempre, kwarta man mangita ko yung mga ano mo, magbiyahe ka mo. Pero pag katulad kapila mo na kada sa super ka Hindi sir, ma'am, ng ano lang bla, ng isa lang bla. So kung kisa, sa may sagwa mo lang kung kisa dulong, kay siyempre, akong basero, kung kisa call center mo lang mo. Timing lang magdulong ko, ano. Mga las 8 to, kung las 9. So ano na nag-declare sila nga bypass? Ginano ka na yon? Tingin pa, ang balila ka ng storyahon lang po, tapos pag sulod to, madala ko gali iya. Agin pasunod ka pa? Oo. Hindi ka pa pasunod? Digto, gindala ko sa nagkaladakpan diyaw. Di kaya biyahe ka tricycle, ano ara ka pa sa motor mo? Ara ko yung sa motor ko ya. Anong pag-approach nila sa inyo? Bale dira ka lang gapungko pa ko gani. Pagkatapos gindala sila. Di pa upo di man ko yan bale storyahon lang ano. Ano kalayo tong tricycle mo sa gindalan pasing mo to? Layo pa sa punta pa kay ara na ko sa guaya. Mga pila ka metros estimated mo ba? Mga 20 ka metros siguro. Sa gwa na ko mo. Palay na ang gindalan mo to sulod. Oo, digto na kami nila gindala. Ginguyod kami nila pa sulod. Di kami ara kami sa sagwa layo na kami ya. Sinupod mong gin pasulod pag ito? Aris lang kaya timingan na ara man sila sa gwa mo. Oo, ti ako ya ara ko ya ga magwa na ko tani iya. Ano na ko pa kay nadulong lang ko ya pasero mo. Tapos ano ginni mo sa sulod? Tiyan mo na gindalaya ko gani pa sulod to sir. Tapos ano ginni mo diyon? Tiyan bala ka ng storyahon ma lang. Ano man ko nagsalig man ko pagkatapos sigumura mo na dantongan ko ya sir nga akon sawa to gabalatian pa to. Bata ko to ano to naman sa bata to kaya nga akon bintahan ko pa nila tapos akon kay tadingin tanaw nila ang ID ko ano nila gin pa nila nga wala man ko ya kalabot-labot ya akon sa ano de sila diyo. Di pila tong to ka. Di mo nga Wala ko ka estimate sir sang akon kwarta ko pila to may sobra 800 na ko siguro binta ko. Oo. Sige biyahe mo ko yun sinte ko sir wala gid ko ya kano sa biskan sa mong barangay wala ko niya gamon niya. Kung mapa-undergo ni sa drug test Oo, may pa-drug test ko sir. Alam mo matudaan na bingan. Oo, nga negative ko sir po tapos ang balon pwede yun niya kung may visiting ko kano ano piyansa ko sir kay driver mo lang kuya ginawa ko man pangabudlay. Ano namin visiting man? Umbot sila sir o hindi umbot amo nila mbal mo ti paano ko nag-visiting kay drive gabiyahe kuya. Pero pasiro mo din dapat ng dulong dito mas balay. Hindi nang lang sa sulod layo na sir o. May parkingan dabla. So why kaya kabalo nga Kabaloy sir. dapat sa barangay hall may parkingan das tricycle? Oo. Adra mo ano lang. Hindi nang nagsulod-sulod pa kay bale suludan to to. Tiki yung sulod ko man niya kasi pre. Duwa lang nga bilog sir. Hindi matandaan mo tsura nila. Hindi na sir man, no sir. Kung basta matandaan mo, ma-describe mo ko din sila di isa di. Wala di sir. Pwede. Wala gid ya. Wala gid ya. Di wai ko man niya ako di niya ko ano ya, ako magwa na ko tani makuha na liwat pa sayro. Anong ngalan mo sir? Emmanuel John Sinyulay, ti amo ni matabo sa ako niya, taga Boulevard, Molo Boulevard. Lakbilog bataan mo? Isa sir gamay pa akong bata sir. Wala gid ko ano sir, gibut ga na ako niya muna ako niya. Kastigo pa ko ginbalang pa ko yak.